Ning kamuti igsuon diha ni Kristo nga usa ka nga musugat ni Ginoong Hesus panahon inigbalik diha kaniya kanang ginatawag og rapture. Hallelujah, nga kitang tanan nga magtotoo diha ni Kristo nga musugat ta diha ni Ginoong Hesus diha sa panganod. Ug mao nay atong paningkamutan. Ug mao nay atong pangandamon sa atong kinabuhi. Nga andam ta musugat ni Ginoong Hesus panahon sa pagbalik kaniya. San unsang mga problema, mga pagsulay, mga kalisdanan, mga hardship sa atong kinabuhi nining kalibutana. Maningkamot ta, gihapon magapadayon ta diha sa pagtrabaho. Magapadayon ta diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Nga dili ta mohunong sa pagpasalamat sa Ginoo, dili ta mohunong sa mga pagampo nga panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Nga usa ta nga musugat ni Ginoong Hesus sa kapanganuran. Nga moabot ang panahon mga kaigsunan, ang atong kahago, ang atong kabudlay, ang atong kasakit dili na mulabahing kawang mga kaigsunan, kay didto sa gingharian sa atong buhi nga Dios wala nay kamatayon, wala nay pagsubo, wala nay nimbisan unsang mga butang.